There's nothing more to hear you knocking at my door. 'Cause if I could see your face once more, I could die a happy man, I'm sure. Kani si Anan, Oh, Anali. mani si Anali. Mo ni ang record. Oh, mani ang record kani sa iyang mama ni Sir. Unsa kay to apelyido nimo sa imong bana? Agustin. Oh, Agustin, adihalin active man tulin. Sa iya nang bana. Oh, na kumpleto na. Kumpleto na. Randy, dara Randy Agustin oh. Dara. Pili ko tanong tani kay naay kompleto Nagyo na to. birthday na yana. Naay kuan sa doktora na. So i-active na to ni balik kay mo biya to ikaw ni Mayor ha. Ya ma-active ko balik. Unya ma'am Nagwapa na to si Juan. Nagwapa na si... Gipatawag ni Mayor. Uy! Slow! Sani ko kayo! Uy! Hindi na ako! Hindi ko kayo nakakita siya! Pag-iwan ninyo nga. Wala na yung kami nga. Kung pag-iwan niyo, ma'am, lami pa sin. Maplay magtrabaho, di. Mga tubang sa tuwang Mayor di. Giganaon. Ako sa may gigamit sa inyong naon. Sa akong anak. So may insenso. Oh my kaayuhan ko daw Karon nakalin na napasagdan ti kay nagpait na yun gayo karon ang kuan ni Mayor nga mabalik daw tato kung kailangan mo ari sila then si Samon Dalon Sa 22 pa. sa 22 balik Kay nasa dito. doktora. Buntag na siya, ma'am. Oy, naroon. Kasi mong Dalon anak ma'am. Wala, at sino lang. Sintilan yun. Isa na rin ko duha man to sila. Si Annalyn. Anali na lang yung mama. Oh, si Clay Syria. Nana, bugayang bana nililikod. O sa iya mo paliton niya pana na ma'am. Ang Tampal. bana. Wala pa sir. Unya na lang init. Abong pikuan ni doktora. So una na, di ba, gina-injikan mo na si Annalyn. Oo. Nya, asa man siya ron. Na-injikan na lang nato. Protein na siya. Asa siya ba dahil murag na-injikan na siya ba kay kanang murag robot ko anak. Kaya sa mo sa hindi king, ano yung dala dire? Wala ko madala diri Kasi kasi isa basig na tagbuan ni Brother Bernard. Na, Sinagsigan di niya. mo na patakaw sa Bernard dili ko. Dili mag-inject o dili no. Dili lang gyud dapat ang wala. Oo, Wala. may request nimo gipatos yung balay kay ba hindi kan mo inject na si Brother Bernard pero mato si Brother Bernard dugay naman kuna wala siya nagmamit. Abi na ako na-injikan na siya kay murag Sige, mag-robot so sa anak. 22 karong nga bulan mamalik ni ma'am no. Oh, Sa buntag kaya na si Doc ana. Oo, naasok. Sige lang. 11 to 12. Mga na siguro may contact number mo. No? Para maka 1 week. Amo Sa bado ba yan na? amo mo muning gikuan kay itaasa ko ni Mayor din. Amo mo ikuan na. Ulo biya na sa kalingki de public ay Lagi. Gani. Lagi. Abot mo gud sa Santa ko. Ay tama ka to na nanawag si Maria sa kuan ate. Unsa man ni sa nagkano ko uri na digos kita na digos na ako na Di ba? hindi. Mao yun. Mo na inom na sino? Isa po na. Isa po na. So hanggang Mayor Manggon, eksturahan sa ganina sa opisina, base na hinubig na gyud noon matiwasan na gyud noon ba kay wala naman niya dala din he. Siya, wala naman gaya man niya. Mo gani, mo gani. Nagatiman niya, eh. Tubuit ko yung papamahan. Karon, Karon to. namin gipagsulod sa trabaho ni Mayor, itagaan siya og nga binulan niya pang grocery, para nalagay sila. Para Ibig nalagay. Ang Ang das das na mo mo dali. sa ako sir kay 10 kilos Oh, na nanatag ni Mayor ni si asawa. si Madam Lisa nagkuan na dun sa na Nag Warag na siya ay nag-page siya panahon. nag-page siya every month Matrisa. 3 sacks kay kuan man ni sila kabuok sir 55 ka elderly ginatagaan ko na ng 10 kilos. Per month. Oh, na ang listahan. Naman ni siya diri listahan. Oh, na sila kanoy na raw. Tao daw ko Si kanoy glyceria. nagit ba yun? Na. Nagit talaga. Mo ni ngalan man ni sa iyang kwan. Na mao ni ang elderly. Hmm. Nga si Madam Lisa Sa- nag-pledge siya og 3 months. 3 sacks every month. Pero sa Para ani nila tanan, Oh, para nabili, nila. including sila. Oh, including sila. Kaya kuan man ni sila. So, sa 10 kuan, mga 11 sacks din ang kailangan. Mao nang sila po si Barry, naghatag po ng kuan na makatong mga scholar sa una, naghatag po. Isa pa na ni Dog gani. Doktora Marilu Villanueva. Marilu Villanueva. Ah,
So ang naay record ninyo, sila Siya, yung ang duha gyud ang mama o kapos si Mama, Annalyn. Katulog yung one ha. ay Ang katulad bakura yung man bana. yung bana, o So bakura may man yung bana. nakita na ni Mote, Kani kang iyang mama. siyang mama. Pero nakita na to na to kang Annalyn. Naki one time na to gipangita na to na mo kay Tanaw nanayo na yan to, siya Sir kuan. Boy, mauni ang ilang mga kuan diri, mga Records. Oo, sa mga side na na siya sir. Kapag dito Side sa lang. Nasa dito sir. Kani siya sir. Kani no? Indutag nila sa kuan A, sa B, C, D, ano, kani sila sir, active ni. Kani nga, dili active. Kani, inactive na ni. Mga kana. Pero napoy time nga mubalik na sila dili kay magkuhan sa ilang maintenance. Ana na, murag dili na sila nang nido kuan mo dito ba. Kay pero sa una gyud sir, ang kuan jud ang tambal dili gikan sa Germany. Karon wala naman nagkuha ng Germany o kanang tambal. Ana na niya, marang naga-purchase na sila brother. Say, i-reset palit lang po mi. Oo, ana lang sir. Ya ma'am, balik lang mi sa 22. Salamat kayo. Salamat Ating kayo gabay. sir. Sir, napod ko yung sabihin, palop lang isa pa ito itong US mag-isa sir. Kaya, Sige. Oo. Sige. Kung 17 maghatag na po. Okay. Sige. Tahirin number ninyo rin. Why'd you leave?